Mayong adlaw kanaton tanan mga igsoon, Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong adlaw kaninyong tanan diha. Kumusta mo mga igsoon ug unta nga naara mo sa maayong kahimtang karon? So magpaila ko ninyo mga igsoon, ako day si Bro Jong Meraroho, usa lang ko kaordinaryo nga membro sa simbahang Katoliko. O kini akong pag-share dinhi kabahin sa pulong sa Ginoo mga igsoon, dili lang ni base sa akong kaugalingong panabot lang, kundili aduna jud tay gibasihan nga official teaching sa simbahan mga igsoon, kining Catechism of the Catholic Church, ug ilabi na gyud sa atong mga kaparian mga igsoon, no? Kay kani atong mga pari, grabe jud ang ilang kahibalo may tungod sa pulong sa Ginoo, kay sila man ang pinili sa atong Ginoong Kristo. Unya karon mga igsoon, aduna ko'y tubagon nga pangutana. Unya kining pangutanaha mga igsoon mao kini kasagaran ni pangutana sa itong mga kaigsunan sa ubang pagtuo. Ngamingon sila, asa daw mabasa sa Biblia nga si San Pedro unang Santo Papa. So ato ka na tubagon mga igsoon, dili ni pagpangataki, no, kundili paghatag lamang og katinawan kabahin sa doktrina sa simbahang Katoliko, kung unsay gituuhan sa simbahan. Kay kanimo atong mga kaigsunan sa ubang pagtuo, kusog man ni sila mangita og litra por litra ang pagkamabasa gayud mo'y angay tuuhan. So ako kanang tubagon mga igsoon, sayop kana. Sayop jud na mga igsoon, kay wala manudlo ang mga apostoles ingon ana, no? Ang Biblia kinahanglan nato sabton. Dili man nato mabasa litra por litra apan masabot kini nato, no? Kana kung ila ka ng sabton. Pero kung pride gani, no, lisod kaayo mga igsoon, lisod kayo na sabton kung pride nga tao gani. Ilabi na gyud aning ilang pangutana karon nga asa daw mabasa sa Biblia si San Pedro unang Santo Papa. So na may mabasa na may Santo Papa sa Biblia mga igsoon, pero dapat lagi nato sabton. Kaya nga naman sumala sa Mateo 16:18, no, kung ato lang sabton ba sa Mateo 16:18, si Kristo magtukod og iglesia. Kunya si San Pedro gihatagan niya giyawi. Katong yawi mga igsoon, mao kato ang authority. Mateo 16:19, ang ginadili mo diri sa yuta Pedro, ginadili pud kana sa langit. Ang ginauyunan mo diri sa yuta Pedro, ginauyunan pud kana sa langit. So katong yawi nga gikuptan ni San Pedro mga igsoon, mao kato ang authority. So sa tanang apostoles, siya lang ang gihatagan og yawi mga igsoon. Siya lang si San Pedro. So karon, manong nahimo mang amahan si San Pedro? So dili ni amahan sa dugo mga igsoon, kundi amahan sa pagtuo ngadto sa Ginoo. So manong nahimo siyang amahan, Santo Papa ba? Kay tungod aning bersikulo mga igsoon sa Isaías kapitulo 22 bersikulo 19 hangtod sa 23, atong basahon. Paminaw lang mo mga igsoon, palagputon ka sa Ginoo gikan sa imong katungdanan ug gikan sa imong nahimutangan. Ang Ginoo mingon ngadto kang Sebna niadtong adlaw, paanhion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim nga anak ni Hilkias. Suluban ko siya sa imong bisti ug baksan ko siya sa imong gahom, ug mahimo siyang amahan. So mahimo diyang amahan si Eliakim mga igsoon. Atong padayonon, ug mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem o sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang yawi. So si Eliakim day nakadawat og yawi mga igsoon. So para asam ning yawiha mga igsoon, atong padayon basa, ug isangon ko sa iyang abaga ang yawi sa balay ni David. Siya'y moabli ni ini ug walay makasira. Musira siya ni ini ug walay makaabli. So padayon to, ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit daw usa ka usok ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. So klaro kayo mga igsoon nga si Eliakim day nakadawat og yawi, no? Unya aduna siya authority sa balay ni David, no? Na siya authority nga moabli ni ini, ug na siya authority nga musira ni ini, no? Si Eliakim nakadawat og yawi, ug nahimo siyang amahan sa Jerusalem ug sa Huda. So sama ra pud ni San Pedro mga igsoon, kay sa tanang apostoles si San Pedro ra man ang gihatag yawi. Sama ra pud
ni San Pedro. Unya sumala sa Isaías kapitulo 22 versikulo 19 hangtod sa 23, ang matagan og Yahweh day mahimong amahan. So si San Pedro gihatagan mag Yahweh ni Kristo. So nahimo siyang amahan. Nahimo siyang amahan mga igsoon sa mga Kristiyanos, no? Unya mismo si San Pedro gayud mga igsoon giangkon niya nga usa siya ka pangulo, no? Usa siya ka leader. Ug ani na nato mabasa mga igsoon sa 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 1 atong basahon mga igsoon. Kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo ug saksi sa mga pag-antos ni Kristo. So giangkon ni San Pedro mga igsoon nga siya pangulo, siya leader. Unya ano ang mga miyembro sa simbahang Katoliko ang ayan ba jud namo na respetoon? Itungod sa giingon dinhi mga igsoon, nganong angayan namo respetoon ang mga pangulo, no? Sa simbahan, ilabi na gyud sa among mga Santo Papa. Kay tungod sa giingon dinhi mga igsoon sa Biblia, Hebreo kapitulo 13 bersikulo 17, tahura ang inyong mga pangulo og tumana ang ilang mga sugo, kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag, kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila. Apan kung dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo o kana dili makatabang kaninyo. So, munang kami mga Katoliko, mga miyembro sa simbahang Katoliko, amo dyan na sila tahuron. Kay mao ka na makapalipay nila. No? Mao ang giingon diri sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 17. Unya, grabe sa doy, grabe sa mga kahago sa mga Santo Papa mga igsoon, no? Taga-adlaw, misa, no? Grabe jud. Kay mingon diri sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag, no? Grabe jud. Sakto kaayo ang gibuhat sa maamong mga Santo Papa sa simbahang Katoliko mga igsoon. So dili ni namo, wala ni namo sila giisip nga Dios, ha? Kay daghan karon nga mga kaigsoon nato sa ubang pagtuo nga mingon sila gihimo daw sa mga Katoliko ang nga Dios ang mga Santo Papa. Dili mo na mga igsoon, wala magingon ang Santo Papa niya na kundili ang Santo Papa sila ang kapuli, no? Ang makitang leader, kapuli ni San Pedro. So mao to akong tubag mga igsoon, unta nga naramay masabtan. Daghang salamat mga igsoon. God bless.